Sa flag raising ceremony, ang mga empleyado sa Kapitolyo nakasuot og color blue. Gipadayag sa mga empleyado sa Cebu Provincial Government ang pagsuporta sa kasaulugan sa Child Abuse Prevention Month. Si People's Governor Pamela Pambaricuatro nagpadayag sa pagpaligon sa mga programa na nagpakabana sa kabataan ug batukan ang mga abusado nga mopasipala sa mga bata. Gidasig sa gobernador ang tanan sa pagtinabangay aron kalikayan ang mga pagpangabuso ug mobiktima og mga bata. As we observe Child Abuse Prevention Month, let us be clear that there should be no place in our society for abuse. No space for those who think they can harm others and get away with it. Abuse comes in many forms: physical, emotional, psychological, even through neglect and silence. And too often, it happens where children should feel safe. Ang pakigbatok sa pagpangabuso sa kabataan obligasyon sa tanan. Ang mga bata angayan panggaon ug panalikdan. Sa lalawigan sa Sugbo, walay luna ang mga abusado nga mopasipa sa kabataan sa pisikal ug emosyonal. Ako si Rhea Manila sa bag-ong liderato. Manginlabot, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.